Okay, salamat kayo sa higayon gihatag kanato sa Dios niini nga panahon na karon aron pamalandong ta sa iyang mga pulong. So sa magasugod ta, magaduol ta diha sa Ginoo. Ama na mo nga langit nun, salamat kayo Dios sa imong pagkamatarong o pagkamaayo Ginoo nga din ikaw uban ka namo bisan pagkaron Ginoo nga pamalandong kami niining imong buluhan ng mga pulong. Takos ka namang gitugyanan bisan pa sa mga magkatalingog niini Ginoo nga ikaw magapanglihok. So malamat kay niini nga imo pagabuhaton sa matag usa dinhi sa among tagsatag sa kaidulongog sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. So anita niini nga atong pagtuon karon mahitungod niini pagka magbubuot sa Dios sigala igsoon. Kining God's sovereignty atong tun-ani ug unsay gisulti gid diri sa balaang kasulatan. Matud pa diri sa libro sa Isaias 64 bersikulo 8 nga nakanayon dinhi, apan karon o Hiyuba, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kulunon, ug ikaw mao ang among magkukulon, ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Mo kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Ingon diri amahan, iskutan dinhi magkukulon. Unsa may magkukulon? Gala igsoon tig-umol, no? So ingon ani gyud ang Dios magkukulon tig-umol. Ang gihimong ehemplo dinhi sa atong gitun-an karon sa balaang kasulatan. So klaro na lang siya may magbuhat yun niining panghitabo nga atong gisgutan karon. Siyempre kay siya may magbuhat, siya ay magbuot, no? Unsay ang buhaton mahimo nga naman tungod kay siya goy magkukulon. Matud pa sa atong gibasa dinhi sa balaang kasulatan. Kinsa nang magkukulon pastor? Kini atong gibasa ingon di apan karon o Hiyuba, ikaw mo ang among amahan o ipakasama sa magkukulon ang atong Dios sigala igsuon kay dili na gyud nato malalis nga didto sa libro sa Henesis. Isulti na didto sa libro sa Henesis 2 bitaw higala bersikulo tanawon ra gud nato dinhi sa 2 bersikulo 7 ingon diri, o giomol Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihoy pa niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So mo kanay gisulti gid dinhi sa balaang kasulatan. So siya gyud mismo, no? Ang Dios mao gyud nag-umol, no? Kay mo man atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan. Mo lagi karong panahon na lagi po digala igsoon, no? Di kita maka balibad ni panghitabo karon sa kalibutan kay daghan lagi po musupak na ining pagkamagbuot sa atong Ginoo. So mao lagi ni ang atong makita karon, no? Bisag diri sa Jeremias gani 18 bersikulo 6 ang hirabot diri sa libro sa Jeremiah. Jeremias nga kanayon dinhi sa Jeremias 18 bersikulo 6 ingon diri didto ni sa una sa Israel gisulti, no? Ingon diri, o balay sa Israel, dili ba mahimo ko kanimo ang ingon sa gibuhat ni ining magkukulon? Tama, no? Imo gyud, no? Naigaingon si Hiyuba ania karon, ingon nga ang yutang kulunon anaa sa kamot sa magkukulon. Maingon ni ana kamo ani aman sa akong kamot. Mo na gisulti na isblaang kasulatan. Naalagis kamot sa Ginoo lagi. Ang pagbulutan di kita kaikyas nga naman na mas iyang kamot sumala sa atong gibasa dinhi sa balaang kasulatan igsoon. Pero subo malandongon kung lagi ning uban karon kay miingon man nga lagi maayo, no? Unfair daw kuno ang Dios kung ingon ana ang pamaagis Ginoo.
Morning uban di gani mo tuog pagpili katawhan ngadto sa kaluwasan kay why pili-pili you bro. Pero di man nato masupak ang ipumulong diri sa balaang kasulatan tungod kay ang Dios mao manggi magbuot, no? Mao manggi magbuot. Kay kung musupak ta mao ni dinhi o gisulat din sa Isaiah 45 tanaw nato din sa Isaiah 45 unsa gisulti din sa balaang kasulatan sa libro sa Isayas, no? Balik ta dire sa Isayas gala igsoon. 45. Say gisulti po dire sa 45 nga nakanayon po dire sa libro sa Isayas 45 versikulo 9. Tanaw na to ang balaang kasulatan unsay gisulti dinhi o. Pagkaalaot kaniya nga nagalalis batok sa iyang magbubuhat, no? Dili maayo sakit, no? Pero mo lagi ni yung mga pilosopo suplado ron di nila nitagdo na yung mga bersikulo ha ay laha po na pero sakit ni pamalandungan lang gid ni sakit ba ingon diri ingon diri pagkaalaot kaniya nga nagalalis batok sa iyang magbubuhat, no? Ingon din ang bika sa tiliwala sa mga bika sa yuta mamulong ba ang kulunon sa nagbuhat kaniya mao lagi na di magyud kakasulti di question ba unsay imong ginabuhat kung ang imong buhat nga ginahimo wala gyud wala gyud kasulti wala gyud sulti din sa balaang kasulatan di kita ka question sa Ginoo kita gibuhat lang gyud taon ta, no? Gisupa ko niris tudlo sa balaang kasulatan mao lagi na ingon diri ba alaot kining nagalalis, no? Sa unsa pastor kining Ginoo sa Dios gud magbubuhat ng isulti sa Biblia mo na gisulti gyud, no? So alaot Isayas 29 bersikulo 16 unsa pa gisulti diri sa balaang kasulatan, no? 29 versikulo 16. Mao po ni atong mabasa po diri 29 versikulo 16 nga nakanayan po din sa 29. Tanaw na nato ning 16 ingon diri ginabalitad mao na ni ron, no? Ingon diri ginabalitad ninyo ang mga butang mao lagi pagapasidungan ba ang magkukulon sama sa yutang kulunon aron nga ang butang binuhat mo ingon mahitungod ni adtong nagbuhat ako wala niya buhata di magin makaingon makabalibad balay ingon diri kun ang butang ginahulmahan mo ingon mahitungod ni adtong naghulma ni so ang sakit diri kay giingon din siya walay salabutan mao di maayo ipakasama gyud kining tawo magsupak gipangsulti diri sa balaang kasulatan unsay gisulti diri sa tumoy sa atong ibasa karon o siya walay salabutan mao ni naghanay pumusupak anirong mga pagtulon-an sa pagkamagbuot lagi tungod kay man po day ni mga salabutan po ni mga klaseng mga tao ingon ani mao day po ning supak, no? Niining pagkamagbuot yun sa atong Dios sigala igsoon. So mao ni lagi ingon diri sa libro padayon nagudta sa unahan ingon diri sa Isaiah 43:7 nga kanayon po diri sa Isaiah 43 bersikulo 7 unsay gisulti diri sa balaang sulatan sa libro sa Isaiah 43 bersikulo 7 mao po ni atong makita diri ingon diri ang tagsa-tagsa nga gitawag pinaagi sa akong ngalan og nga akong ginabuhat alang sa akong himaya nga akong giumol oo nga akong gibuhat. So naay mga tao di ay igala igsoon nga tawgon sa Ginoo pero naa po di ay mga tao bantog ra po di ay nga naay nagwali o God sovereignty kay naa man ay gipangtawag po sa Ginoo, no? Mao ni atong
tun-an karon no nining atong pagdala og mensahe kay ingon diri naa makidi ay no ingon diri ang tagsatagsang nga gitawag pinaagi sa akong ngalan og nga akong gibuhat alang sa akong himaya naa lagi nga akong giumol o nga akong gibuhat. So mo lagi na naagi mga tao dai nga padong Diyos babaw gala. So mo na ang kamatuoran. So dili pud malalis pud nato kay gisulti pud diri sa balaang kasulatan diri ra ta sa unahan na apoy mga tao nga wa pud niya tao gyud di pud niya tao gyud no. Mo din ang daghang tao karon saag-saag pud higala igsoon no. Ingon diri Isaiah 63 bersikulo 19. Unsa pud gisulti diri sa 63 bersikulo 19. Nang kanoyan pud dinhi kami nahimo nga ingon ni adtong wala gyud nimo pagharii. Mo ni ingon diri. Ingon kanila nga wala pagtawga pinaagi sa imo ngalan. Na kira mga tao lagi nga di gid pud makabato ni ini kamatuoran ngano man tungod kay di mampud tawgon Gus Ginoo. Di mampud tawgos Dios. Di gyud kabato ni ini mga kamatuoran kay tudlo diri sa balaang kasulatan. Mao day na karon nga maghiskot gani ta og pagkamagboboot sa tong Dios sigala igsoon ay daghan kayong mangyami tao ngano man kay matud man la dili man makatarunganon ang imong Dios higala ko ay kinsa magoy magbuot gud siya man mo'y Dios makabuot day ta ug unsay iyang plano tao dili stilanan daghan kay bersikulo diri ta sa unahan karon diri ta sa unahan unsay pagisulti diri unsay gingon diri tas bag-ong tugon okay balik naman tong Isaiah no diri tas bag-ong tugon unsay gisulti diri sa bag-ong tugon Roma 9 bersikulo 20 mao ni diri ang nakasulat ingon diri apan kinsa ka man ikaw nga tawo nga magatubag-tubag sa Dios mao lagi na no ang maghuhulma magaingon ba sa iyang maghuhulma ang hinulma magaingon ba sa iyang maghuhulma nganong giingon man ako nimo niini pagbuhat di lagi ta maka-question sa Dios lagi no wala isulti gyud diri sa ang kasulatan no di kita makatubag-tubag sa Ginoo unta tao dili ingon ana unta karon kay kita gibuhat no gyud ta ni kalbutana ngano magtubag-tubag untang say plano sa Ginoo mo ni giingon diri apan kinsa ka man ikaw nga tawo nga magatubag-tubag sa Dios ang hinulma magaingon ba sa iyang maghulma nganong giingon man ako nimo niini pagbuhat may makabuot na to nganong sabi kita magbuot naampoy mga tao nga maoy po kayo sa maoy pastor maoy god maoy magbuot ba karong panahon na daghan man naron tao mga maoy kayo maoy gustong magbuot sa kultimo ng Ginoo gusto nila nga butan ang plano sa Ginoo di man mayo kay daghang doktrina karon pahimulag pus daghang mga tao man ay kamatuoran rong panahon na so mao lagi ni so padayon ta ingon diri 21 wala ba di ay ing kagahom ang magkukulon ibabaw sa lapok nga kulunon o gikan sa maurang usa ka umol sa paghimog usa ka sudlanan alang sa halangdong kagamitan og sa laing halang sudlanan alang sa timawa nga kagamitan mo kini gisulti dinhi bala ang kasulatan so ato ni karon hinuktukan no kay mao man gyud ingon diri wala ba di ay ing kagahom ang magkukulon ibabaw sa lapok nga kulonon no mo lagi ni sama gay magbuot adtong magkukulon no karon atay istoryahan do no kini nagisgot magitag magkukulon dinhi kining ila masigumog tadyaw banga mo man siguro na no asa ay purpose ani asa magini butang ni tadyaw unsa may butang ani di ba tahanata di ba tubig gamito ni para sa tubig butangan man ni kay sa una nahon mao gini sudlanan kay wa pa may mga refrigerator gawas karon kay daghan naman aron na bugnaw so to sa tadyaw tong tubig di banga mao na siya
Pero ngutana ta. Para unsa ni siya? O nga kagamitan. Siyempre, tubig. O sa tubig pa dong. O. Unya karon kay nagihisgot na tag magkukulon. Ang kulon asa na pa dong? O. Ingon ang uban. O, siyempre lutuanan. O, lutuanan lagi. Kasagaran kulon paksiw gyud, no. Lutuan. Nindot man ni paksiwan ning kulon. Asa na ibutang? O, mo na dakong pangutana karon. O, mao lagi na. O, na ay mga sudlanan gikapungtan ng daan matud pas ang basahon nun dinhi. Nga ko gipanghimo aron pagalaglagaw no lagi na. Kulon asa pa dong? Klayo. O, asa man ibutang ni mga di ngatos kayo. Pero usaray nagbuhat. Usaray nagumol. Nay kamatuoran gisulti dinis balaang kasulatan padayon ta 22 ingon diri. Unsa man kung sa tinguha sa Dios sa pagpadayag sa iyang kapungot o mao lagi na og pagpaila sa iyang gahom sa mapailubon gayud giantos niya ang mga suludan nga gikapungtan nga gipanghimo para ingon diri aron pagalaglagon o tanaw. Ang design lagi na design nga para din sa langit na po design nga para po bawal itong gisgutan nato para sa kayo. O, mao man kamatuoran gisulti dis bala ang kasulatan. Kinsa may magbuot Dios man siya. O mo nay nindot tumulandungan. Dili kay diretso mo lang ning ubag supak-supak nga wa papud makadimao ning pagsupak, no? So mo nay kamatuoran gyud gisgutan gyud diri bala ang kasulatan. O ingon diri 23. Sa pagantos aron sa pagpaila sa kadagaya sa iyang himaya alang sa mga sudladan gikaluy-an nga kagamitan niyang daan aron pagahimaya no mao ni ingon ana unta ang pagsabot nato 24 ingon diri sa 24 hantod sa bersikulo 26 ingon diri nga maokita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi dili gikan sa mga Hintil usab sunay gipangtawag Ginoo. 25 sa ingon gayud siya nagsulti diha sa basahon ni Usiyas nga nag-ingon ang dili akong mga tao pagatawgon ko nga akong mga tao ug ang babay nga dili pinalangga pagatawgon ko nga akong pinalangga. 26 og sa dapit diin giingnan sila kamo dili akong mga tao didto pagatawgon sila nga mga anak sa Dios nga buhi. O mao na ang kamatuoran. So kinsa may magbuot nato nga wa man gyud tay mahimo diha. Nga naman igala igso. Nga naman tungod kay wa di ta kitag tao ba nga nanrabaho diha sa Ginoo. Di ta kitag tao nga narabaho sa Ginoo. Oh, mingon ang uban nga nangalagad man ko. Ay, mamaon ang kastubaga. Kung wala pa siguro ang Dios magtawag nimo dili ka mahimong ingon ana karon. Unsay ning abot sa tong kinabuhi karon gumika na sa pagtawag sa Ginoo nato higala igsoon dili angay ang tawo mo angko ni ana. Ngano man sumala sa tong ibang basa binuhat lang ta sa Ginoo dili ta angay nga magsupak-supak. Kay mao na gisulti dinhi sa bala ang kasulatan, no? So kinsa bay tao karon nga narabaw sa Ginoo aron siya sweldohan? Wala oy. Wala man. Kinsa bay tawhana ingon ana? Wala pa siguro ang Dios wa tay mahimo kay giingon niya dito sa bala ang kasulatan sa libro sa Juan sa gisulti dito 15 versikulo 5 gawas kun wala ako wala kamoy arang mamahimo. Tanawa sa mahimo sa tao wala. So arita diri sa unahan nindot ning atong pamalandungan dinhi sa libro sa Juan 9 Roma 9 di ay igala igsoon diri sa Roma linya man ning Roma ro 9 14 hantod sa bersikulo 16 no giingon dire sa balaang kasulatan nan unsa man nga wala ang hustisya diha sa Dios. Una gi sulti diri.
Apostol Pablo. Oh, mo na gisulti diri sa kuan gyud. Ang pagka magbubuot gi kuan gyud ni Apostol Pablo gisulti gyud na. Nan unsa man nga wala ang hustisya diha sa Dios. Palayo ka na kay ingon si Apostol Pablo. Kay siya nag-ingon, magakaluoy ako kanila nga akong pagagluyan, magapangurong ako kanila nga akong paghatagan sa puangod. Busa dili sa tigisulti din ha. Agi muray sumpod na ko utok. Kay tanaw nato ni. Unsay giingon diri sa balaang kasulatan. Kay gisulti na diri sa 9 bersikulo 14. Sugod 14 gyud ingon diri Nan unsa may atong ikasulti, amo lagi. Nga wala ang hustisya diha sa Dios. Palayo ka na. Kay siya nag-ingon kang Moises, magakaluoy ako kanila nga akong pagkaluoy ug magapuanghuron ako kanila nga akong paghatagan sa buangod. Busa magagad ay kinidili sa kabuton sa tao o sa iyang paningkamot kundili sa kaluoy sa Dios. So, mao lagi na. Niabot ta ning puntoha karon dili man ni atong paningkamot. Kaluoy man itong Ginoo. Oh. Ngano mintaon magsupak-supak kumanta nga igo or maputang gikaluyan. Unsay nakasulat sa balaang kasulatan ato untang panglandungan. Kay mao man ang kamatuoran gisulti din sa Biblia, no? So dinita sa 17. Unsay gisulti diri? Sa 17 hangtod sa 18. Unsay gisulti dinhi sa balaang kasulatan sa Roma 9:17 hangtod sa bersikulo 18. Ingon dinhi, kay ang kasulatan nagaingon kang paraon, gipatindog ko ikaw aron nga pinaagi kanimo igapadayag ang akong gahom aron ang akong ngalan igasangyaw diha sa tibuok nga yuta. Mao ni dire ang purpose, no? Busa ang Dios may kaluoy kang bisan kinsa sumala sa iyang pagbuot og siya magapatiga sa kasing-kasing di bisan kinsa sumala sa iyang pagbuot. Gahe mao ni ron daghan ng gahi ibutan gyapon na sa Ginoo. Oh, salamat kayo nga kita ni ining nagapamalandong sa iyang mga pulong dili tay ingon ana pareha sa uban nga grabe yung pagagahi. Oh, salamat kayo ta. Ngano man daghan kayong mga tawo ron musupak gyud unsay kabubuton Dios Ginoo. Mao lagi na dito sa Mateo 7 bersikulo 21, igala og gisulti gina ni Ginoong Kristo. Dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang gatuman sa kabuton sa amahan nga tuas langit. Unsa man kabuton na? Kining usa ni sa kabuton sa Ginoo. Usa ni sa kabuton sa atong amahan. Kay gisulti na sa balaang kasulatan atong pamalandungan. Mao gina siya ang kamatuoran. Unsay ingon diri sa 18, busa ang Dios may kaluoy kang bisan kinsa sumala sa iyang pagbuot og siya magapatiga sa iyang kasing-kasing ni bisan kinsa sumala sa iyang pagbuot. Lutaw kayo gala igsuon kining pagkamagbuot sa atong Dios. Sumala sa libasa nato di sa balaang kasulatan. So mao lagi na karon panahon na di na lang ta matingala higala igsuon ngano man kini kasulat puna sa balaang kasulatan kining mga tao nga suplado mga pilosopo o ni anak dinhi mao na itugpahan ining mga tawhana gyud kay gisulti na dinhi sa balaang kasulatan dinhi sa unsa nga kuana pastor bersikulo proverbio higala igsuon unsa gisulti diri sa proverbio 16 bersikulo 14 mao ni atong mabasa dinhi sa 16 bersikulo 14 higala igsoon nga nakasulat dinhi sa 14 ba ni? Proverbio 16 ba ni? Ano na to? Ang gisulti dinhi sa libro sa balaang kasulatan Proverbio 16 nga nagkano yun diri 14 ba ni? Diri 14 ang kaligot-got sa mga hari maingon sa mga sinugo sa kamatayon apan ang tao nga magialamon magapalinaw niini mao kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan higala igsuon mao nay gisulti gyud dinhi sa Biblia atong dugangan ingon dire gihimo ni Hiyuba ang tanang butang alang sa iyang kaugalingong tuyo. Oo, bisan ang dautan
alang sa adlaw nga dautan. O kanay gisulti gid diri sa balaang kasulatan. Bisan pa ay niining mga katawhan nga igaitsa ngadtos kayo higala igsuon, Dios gyud ang nagbuot na ini. Di niya tong supak gina. Atong usbon ingon diri, gihimo ni Jehova ang tanang butang alang sa iyang kaugalingong tuyo, oo bisan ang dautan alang sa adlaw nga dautan. Mao lagi na. Ining gisulti diri sa balaang kasulatan, matuman kini tungod kay mao man gisulti dinhi. Mao day na karong panahon na basta maghisgot ganita og mahitungod sa pagkamagbuot sa tong Ginoo, daghang kaayong mga tawo nga dili gyud maayo og kahimtang sa imong kaugalingon higala igsuon tungod kay mao lagi na dili gyud uyon ni ining gisulti diri sa balaang kasulatan ni ining pagka magbubuot sa atong Dios higala igsuon. Sa hapit na ta magtapos nining atong pagtuon ni ining puntoha karon, atong basahon kini gisulti dinhi sa balaang kasulatan sa pagtugon dinhi sa libro sa ikaduhang Timoteo. Mao ni atong mabasa dinhi sa ikaduhang Timoteo nga nakanayon dinhi sa 2 Timoteo 2 versikulo 20 nga nakanayon diri sa 20. Diha sa dakong balay adunay mga sudlanan nga dili lamang hinimog bulawan ug salapi, kundi usab mga hinimog kahoy ug yuta, og ang uban alang sa dungganan nga kagamitan, og ang uban alang sa talamayon nga kagamitan. Mao kanay gisulti dinhi sa Biblia higala igsoon. So unsa may talamayon nga kagamitan? Ay, kining mga badlungon. Klaro man yun na. Kining mga badlungon mao ni giingon dinhi sa atong gibasa karon, kay ingon diri sa 20, diha sa dakong balay kini gud king atong ipuy-an mao man ni diha sa dakong balay kay maingon tag didto sa babaw adili man ni makaadto ning mga tawhana, no? Ingon diri diha sa dakong balay adunay mga suludlan nga dili lamang hinimog bulawan ug salapi, kundi usab mga hinimog kahoy ug yuta, ug ang uban alang sa dungganan nga kagamitan, ug ang uban alang sa talamayon nga kagamitan. Mao kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan. So klaro kayo ang gipanulti dinhi sa balaang kasulatan nga mao lagi ni kining pagkambuot sa tong Ginoo, duha gyud paingnan sa tawo niini. Kay na mga tao gibut-an sa Ginoo, atud pa sa tong gibasa gani tawgo na sa Ginoo. Naapoy mga tao sumbala sa tong gibasa, dili po tao go sa Ginoo. Mao dinhi daghang mga tao ro naggrabeng gahia pud kayo. Kay mao nay mabasa gyud dinhi sa balaang sulatan. So niini nga atong pagtapos karon usan na lang ka bersikulo atong basahon, kay mubo naman ni pagkamagbuot sa tong Ginoo gyud. Igo naman ni no. So ikaduhang Timoteo kay basin pa di ay do. O gyapon ni atong gibasa diri lang tas ubos no. Wa ta kibalogod kay kining atong gibuhat karon wali man eh. Wa ko kibalo. Di man ko musultig panapos. Kay wa ko kaila kinsa ning mga tawhana hintundan basta ka ako nakita naa gini mga tawhana karon no. So kini nga ako diri mensahe ni. Naay gisulti dinhi sa pagtapos ta karon. Kawigala og gisuon kung natupahan manggaling ka na ining mga mensahe karon diha sa imong kaugalingon. Ikaw mantigo, mahinulsol sa imong mga klapasan kung ikaw nakalapas ka gid ka ni ining pangsulti sa Biblia tungod kay kining pagkambuot bisag unsaon imong paningkamot, dili gyud nimo mabutan kining gisulti dinhi sa balaang kasulatan. So magapamalandong ta niini kini katapusan nga akong basahon karon nga bersikulo. Ingon diri sa ikaduhang Timoteo 2 versikulo 21 sa makatapos ta, kon ang usa ka tawo magaputli sa iyang kaugalingon gikan sa butang nga talamayon. Mana ingon diri,
nan siya mahimong sulodlan nga alang sa dungganan nga kagamitan, binalaan o mapuslan sa agalon sa panimalay, andam alang sa tanang maayong buluhaton. So mao kanay gisulti dinhi sa balaang kasulatan. Ang nindot ri higala igsuon mo ning puntoha ingon diri kun ang usa ka tawo magaputli sa iyang kaugalingon gikan sa butang at lamayon, nan siya mahimong suludlan nga alang sa dungganan nga kagamitan, pinalaan o mapuslan alang sa agalon sa panimalay, andam alang sa tanang maayong buluhaton.